lalaki. Ang bitoon libra nga makaluha sa batang lalaki. Nagpaila nga ang bata, gipahiangayan ni Bathala sa kakugihan ug uban pang bulawanong mga hiyas. Kining bata sukad sa gamay pa, mudani sa mainitong pagpangga sa iyang ginikanan, tungod sa pagkahilumon o pagkamatinahuron sa iyang mga magulang o kaedad. Dili magmugot kon imong suguon, kanunay ang saya sa iyang panagway. Sa batanon pa, magdamo siya sa pagsuroy sa lagyong dapit. Ang iyang amahan og inahan supak nga mahilayo siya. Apan sa ngato-ngato, sila malukmay sa iyang bugnawong hangyo, nga tugutan lang siya sa paglangyaw. Sa lagyong kayutaan iyang hipalgan, ang dakong katigayunan. Makahupot siyag bahandi, makapatindog og dakong pinuyanan. Putong nga pagkatawo. Tagsaray sulti. Kon dili sugton sa babaye sa unang hangyo, dili na usab siya magtagad. Kon mao'y mahigugma, iunong ang tibok niyang kinabuhi. Magapamahit sa iyang dilakon limbongan. Abuton siya sa dakong sakit sa panuigon nga 7, 13 og ika-37. Kon kusog ang iyang naturaliza og kinasing-kasing ang iyang pag-ampo sa Dios. Siya moabot sa kagulangon nga 68 ka tuig. Babaye. Ang batang babaye nga natawo, dungan sa pagsidlak sa bitoon libra. Mahuyo og sulundon ang pamatasan. Hinayon manulti-sulti, puno sa kaluoy ang iyang kasing-kasing. Mahigugmaon sa kasaya og lingaw-lingaw. Hinugupan siya sa daghang maghahalad. Maayong mubalibad sa mga ulitawo nga wala niya higugmaa. Mahimong sapi ang magpapatigayon. Apan, kinahanglan nga sa gamay pa siya ampo na sa iyang ginikanan. Pahinungdan sa bugos nga paghalad sa Dios. Sanglit na hisulat sa iyang palad nga dali siyang maligas, ning madanlog nga kalibutan kon maminyo. Tudluan siya sa paghimog debosyon, sa jutay aron inig kadakuna niya. Siya na mangalyakang batala, nga ipalayo siya sa kadaot. Masabog siya sa pagbati sa sakit sa kasing-kasing, sa baga ug sa ginhawaan. Mosangko siya sa ika-67 ka tuig kon kaloy-an siya tungod sa iyang debosyon.